Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom atong hisgutan niining adlaw mga atong morning devotional nga nag-uluhan ang Dios akong amahan. Ug ang atong teksto makita sa 1 Juan 3 kapitulo 1 nga nag-ingon, "Tan-awa ninyo unsang gugmaha ang gihatag kanato sa amahan, nga paganganlan kita nga mga anak sa Dios." Unsa nga gugma, unsa ka dili matugbangan nga gugma nga bisan sa atong pagkamasasala o pagkalangyaw, mahimo kita nga madala pagbalik ngadto sa Dios ug gisagop ngadto sa iyang pamilya. Mahimo nato siya nga tawagon sa mahigugmaon nga ngalan, akong amahan. Nga usa ka pag-ila sa atong gugma alang kaniya ug usa ka pagkigsaad sa iyang malumo nga pagtagad ug relasyon nga ni kanato. Ang anak sa Dios nagatan-aw sa mga manununod sa grasya dili maulaw sa pagtawag kanila nga mga igsuon. Aduna sila'y mas balaan nga relasyon ngadto sa Dios kaysa mga manulunda nga wala gayud nahulog. Ang tanan nga mga gugma sa amahan nga nasinatian gikan sa mga kaliwatan ngadto sa sunod nga mga kaliwatan pinaagi sa tawhanon nga mga kasing-kasing. Nang tanan mga katuburan sa kalumo nga naabli diha sa mga kalag sa tawo daw sama sa usa ka gamay nga mga sapa diha sa walay kinutuban nga dagat. Kung itandi sa walay kinutuban, walay kapoy nga gugma sa Dios, ang dili makahimo sa pagsulti niini. Ang mga manunulat dili makahulagway niini. Mahimo ikaw ang malandong niining matag adlaw sa imong kinabuhi. Mahimo nimo nga susihon ang kasulatan uban sa kakugi aron sa pagsabot niini. Mahimo nimo nga tapukon ang mga matagahom ug katakos nga gihatag sa Dios diha kanimo. Uban sa katuyuan sa pagsabot sa gugma ug kaluoy sa langitnon nga amhan ug sa gihapon adunay walay kinutuban nga dili masukod. Diha sa tanan niya nga mga kabataan, ang Dios nagatan-aw sa imahe sa iyang bugtong nga anak. Siya nagatan-aw kanila uban sa usa ka gugma nga labaw kaysa mahulagway sa bisan unsa nga pinulungan. Siya nagahugpong kanila diha sa mga bukton sa iyang gugma. Ang Ginoo nagakalipay sa iyang mga katawhan. Siya nagtubos kanato gikan sa wala nagpakabana nga kalibutan ug nagapili kanato nga mahimong mga miyembro sa harianon nga pamilya, mga anak nga lalaki ug babayi sa langitnon nga hari. Siya nagaawhag kanato sa pagsalig diha kaniya uban sa usa ka pagsalig nga mas lalom ug mas ligon kaysa pagsalig sa usa ka anak diha sa iyang yutan-on nga amhan. Ug ang Dios usa ka malumo, manggiluluy-on, langitnon nga amahan alang kanato. Magampo ta mga kapaglaom. Dalaygon ug gamhanan Dios nga labing maayo sa tanan. Hari ka sa tanang hari, Dios sa tanang Dios. Kami nagapasalamat diha kanimo amahan tungod sa imong kadako nga gugma ngani kanamo o Dios. Daghang salamat amahan sa mga panalangin nga among nadawat diha kanimo amahan. Bisan pa man kami mapapakyas, bisan kami madalinas niining madanog ang kalibutan apan ang imong dako nga gugma kanunay nagapahinumdom, kanunay pahinumdom og giya sa matag usa ka namo. Daghan kayong salamat Ginoo sa mga pahinumdom sa mga saad nga imong ginahatag ngani kanamo amahan. Wala kami ara mabuhat sa mong kaugalingon kung wala ikaw. Sa Lord among gitugyan di kanimo ang tanan lagip na sa among luman nga kinabuhi. Dalaygon ikaw sa walay katapusan sa Ginoong Hesus nga ang person mong luwas. Amen.